Nana. Wah, dako. Nana. Okay. Dah, kau nak oi. Kalau dawa is hamong ubanin guys kay managa ta. Tanaw na to makakuha pa ta daan ni. Aga man ka ba nanguha pa og susu kay mao ko ni ipang paen. Ay, ani. Uy, okay kayo tanawan ni mailan jud kasi sultihan og naong dani. Arang kadaghang isda dagko ang ipakita ninyo. Owa, lingaw lagi mo isda dagana. Nana ko libutang na ko. Oh, nimbutang na ka? Kita mo na mga dagtum na ng mga kagahi. Iye. Che, grabe kung naana. Kita mo na nang idagtum na namura ng lutaw-lutaw sa tubig. Gagmay man ni. Mga isda na sila pero basig di sila muduon na kay raman ng sabaa. Oh, iye. At susa, excited man po na sa birahada jud. Di birahod pakalit no bira kay anong kuan. Hindi siyas. So, mga kagahi o ganahan mo mag-fishing magagahi dari rani sa Gindulman. Gindulman rani. Agay. Lingkod sa kudaari. Hadlik man kumo. Kuan na jud makakuha kog dako. Lain ra jud makakuha kung suwagit ra jud dajon. Wala dako na. Si Undoy ni labay na si Undoy sa ijahang kuan fishing rod. Ag fishing rod na makagahi kinirang mga kinaraan kog ng binukid style bang kawajan lang. Kuha iye. Pakalit masunog bira. Nga naman di ay nana din ning kubit. Kubit god. O ba? Kubit ay jud. Kubit ang god. Ay tuwa. Tuwaan day pud aron mo deu. Ala dagana. Wa doy di ka kakuha. Ala dagana na. Ala ka charong di kakuha na ning mga di malas na gitag na kakuha. An ilabog gagahu guys. Dia naghari ha. Tuna ilabay. Op. Basinday na ano kuha na ni tanawag. Kuha gani ko ron. Ingon jud to. Di na makuha kay anad gronig tuwa. Anad dig feeds. Insa may time lang makuha ni kanang mulam na ni. Man gilap dyan ra gikaon man pero man ay magi ilad ra man ko. Ay nagakuha na sundoy. Pakita mo yan. Wow, kabungga isa. Okay, kasuga sa tanik pa niyo turon. Exciting. Uy, aga ko dai, wa pa ko kakuha. Uy, grabe di malasa man og naong. Okay, kani. Man, wa man siguro tuwa tong Susu man ni habitan eh. Sa guys, kay di ko musugot na ni. Ha? Isa na ka kilo. Kakuha na ka? Puno dyan ang atang balderon. Kapag Asa na magkuan? Hali man. Kinahanglan makakuha. Wa naman siguro repa na mo ha. Naam siguro. Kada din nagbitay. Paun man siguro na. Tamday na. Karon ka. Akin ka gayod. Makakuha ka ni ko na ni ron. Na. Sana ay malanggang gani lapit na niya pirituhon. Ibutang. Kisi-kisi pa tangdali makagahi Uy, kuha na. ang problema dali nagtangtang dali mahagli ko mahawi dali makagahi si Undoy na patangtangan kibong tawanan kung mga ingana makagahi so pasensyain ni Undoy na patangtangan. Okay, so nanatay duha ka pirasong isda isi Pamataga. isi pwede pa ni mukubit pa ni napa may okay. Oh, good. Okay pa ganahan ako. Okay, next. Grabe na po mukha. So, ano na kit-kit? Ano na sa Nana. Wow! Dako! Wow! Pagkalingaw. Hurot ni itong tilapia ron. Balik. Ato na. Dako ri Naka kanibukad man. Tiri ito na tis. Kuha ito. Ay! Tarang lagi, namad, manumbag man. Manumbag na itong tilapia. Wow, okay kayo. Okay raw sir nga gagmayra mag-uwan. Okay raw. Tagmarag kuan, magkaskail. Di bitaw ni pang kuan. Pang export. Pwede pa ni, handa. Namay daig mga susususuray pang kuan. Naglingkod ra ka ba? Murag chill ra. Chill, nga di ba ito ba chill nga rin pulbahan na nakakiganahan kong bira. Lugar, ba't ako 16 na mukli mo. Nana. Ala, karajutra lagi. Wow. Sana all. Arang ka amazing. Sana all karajutra. Karajutra. Ay. 118 kilo ha, 118 kilo. Diyan mo punog balde. Karajutra ron. Pwede pa ni sir.
Okay, next. Wah, lupit ka na. Mapagaling pagtugslog na. Amigo dito mga tilapia. Okay. Woohoo! Oh. Wop, wop, wop. Wow. Hindi kayo. Oh! Woohoo! Ano ba gana? Oh, sir. Pwede na, sir. Okay. Hindi nga mo pumalaga. Yang itu Roy, alah daku. Ah, yelo. Daku. Naon itu? Daku. Oh. Daku jadi nga namin daku. Nahilo lagi ni Brian tapi vlog. Kuan. Ngawan po, Wow! Nakakuha ko gano'n. Nakakuha kayo marag itom-itom na. Amin na yung tagabi. Okay! Woohoo! Daku lagi ni si Ja. Oh. Oh, tanaw guys. Parang daku ah. Daku naman din ni para na gongag mga isdas amo burudra. Para na daku na na. Daku. Ano na nagsinikti na doy. Sobra na kilo na. Okay, ay luuja pa ni gangaya pa. Wala tayo ka paman di man sa yung makuan sir no. Matay. Uy man, matay pa. Okay. Ay! Gilo lagi. Wah, gilo. Uy. Yan yung takadakat ba? Ah! Daku! Daku! Daku lagi itlog. Ala, daku ah, uy. Kanoon, kanoon, kanoon na. Okay, thank you. Ay! Gilo lagi. Wah, gilo. Uy, daghan na. Kilo na ni Kapil. Daghan na sa na Kapil. Kapil. Ah! Daku! Daku! Ala, daku ah, uy. Katunoon, kan pinot na. Okay, thank you. Kato. Katunoon. Wow. Laki. Parang lami ah. Wana sud. Kay gamay. Garamang pang kisan. Ay igong kisan. Taka maka. Saan ni mo din kisan na na. Oh. Oh. Ni. Busog ning uban. Ako'y anak rabugata. Uy. Rabugata. Tuwa man day. Kare kay bangaso na sad. Ano gud ni bangas na yan antay makuha arang ngawi. Ah, kalingaw. Oh. Good cuts kayo. Uy, 5 na lang ka kilo. Pa. Ay! Uy, gamay lagi ka pero gibangas na ka. Yelo naman ka. Atura. Ah, rabag ata. Uy, natikangkang dali ah. Dali ah, kay natikangkang dali. Okay. Uy, uy. Ano dako? Uy. Okay. Ay, gamatoy, pero madana gani. Dan. Uy, kanan din lang ang suso. Hindi ni pansin sa suso. Bantay mo. Bas, gani ko rin dyan. Prito din mo ang tanan doon. Okay. Ah. Uy. Uy. Uy, dako. Uy. Sa. Ha? Wow. Okay na. Ikaw kuan lang maka Di ko mahabit ko kayo. Tagam na ko dyan sa una. Sama ko din ha. upat na lang, upat. Maglisod sila. Ay, naku. Oh. Na. Hala. Nara. Hala. Uy. Karpa. Ano sa to?
Guys, grabe enjoy na karon sa ang ipang buhat. Daghan ko kuha nang ipakita nun sa pero before na ipakita gang kuha. Tanawon ninyo guys, ang daghan na kadung abihid. Bulig-bulig. Nakaon na mo ngani. Kami sa una kay mangan migingana ansa itos lut asin. Daghan na. Dagan iputoy batuan pero murag aslim-aslim ni siya. Nagkuha ka doy? Magkuha ko. Magkuha ta, pwede ra ta magkuha na ni. Adyo kay pagsaban ta pero ang daghan na bunga guys oh. Abihid. Daghana. Abihid mo diha mga kagahir. Daghana na pidaghang kuana karna ba na mga bunga. Di na ko moadto kay tig na ibid. So mga kagahi, tanaw na tog pili atong kuha karon. So guys, man ni atong kuha karon. Awa. Dagko ba sa pud buwa wag man kuha. Kari ra guys mga 20 to 30 minutes namang taga. Naghanam gud adug sud. Ka na ay. Sukuan na nila dagko. So natakarog pinirito nga tilapia ja ato pang abot angan og ketchup is kabitsi. Kaya ato sang timbangog pila. Balik kay undang naman ka. Oh, to na, kisi na. Tantaradan! Uy, sus, arang kuwa nga gamay para matrikilos. So, magagahi, I hope nag-enjoy mo sa itong fishing today. Aga ko nag-enjoy ko mo, balik pa ko na stiri or kisa pa ihang mada para bibo. Medyo mag-contest, may kinsay, kinadaghanan og kuha. Karon mong gud kamera, nang himasin ramang good me nga, kanang naabaka. Karon yan na, kay naaman dahil jadi, ay, at least nakasuway ko. Diyan na ako ikapang chismis dito sa mga amiga. Ang igsuon nga na para, balik na mo, mag-contest, mag-kinsay, kinadaghanan og kuha. So, atangin na ninyo pohon sa among next video. Mag-contest may 15 kinadagan nagkuha so bibo dyan na po. So anyway guys, mabili ko makaingon na dyan asa ta karon dito sa Sunkist Resort. So ang okay ka dyan dari kay nang naabi to sila nga ni pwede ka maka-catch. Pwede po ka mag-cook, catch and cook na sila sugbaan pero di namin mag-cook kay wala gis plano mulakaw na pud ni. So I hope na enjoy mo mga kagahi pero before ta magbuwag tanawan ni ninyo. Tanawan ninyo guys. Ang ilang tulay dari is made from bamboo. Agaharang na feel pagtakok na is kumuhangin murag kag malipong kay mudagan mo gud tubig ja murag feeling nimo mudagan pug kulay ni ngana nimo pero lami ka dali guys kay makalingaw especially og hilig ka ganung taga-taga aw bisag di ka hilig malingaw man jud ka inig ngana nimo nanay mo kubit bitong isda dinigbira nimo magkisi-kisi arang lingaw oy. So anyway guys, don't forget to share this video para makait-an sa uban bisig ganahan pud sila ngani ng kalaki at least makatabang tinila malingaw pud sila. Don't forget to share og i-react heart og like og bahala ka gan sa imong react. Bye!